Laura. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulandag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss I. Vertudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon. Ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Opra o Attorney Elaine Batan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Itago lang ko ninyo sa pangan nga Shirley, hingkod ang pangidaron, usa ka OFW. Di ako karon magbase sa gawas. Itago lang sabang akong address diha sa Pinas. Punto legal kini akong suliran. Di gyud ni akong suliran sa ako kining boyfriend nga niya sa magbase sa gawas. Kalit man lang gud nga may nagpaila nga iyang asawa aron inyong hisabtan. Sugdon ko siyang pagpanguyab pa lang. Ingon inyang mga panghita po. Sugtan na lagi ko siya. Siya rin naman sab. Ilan ako kabuhan nga nanguyab ni mo. Ngita ko glain ron. Pinsa? Uy, pangito! Bitaw eh. Bitaw si seryoso ko ni mo. Ayaw mong inipauli na ako sa kuan. Inipauli na to sa Pilipinas. Magpakasaladayon ta. Hala no? Nagduha-duha pa mga ni kog sugot ni mo, nya pakasal na nang gihisgutan ni mo. Aron nga makaingon ka nga seryoso ko. Daw masya na itong papanghapawa ah. Lisod makitug karon. Nawi, Sa ba di mong gididaan ako? Ganong nadwa-duha ka pa man kit sa pagsugot na ko. Ano man? Yun ana na bagi ko kasalbahis? di man gud sa ingon anak. Di pa lang gud ko suhito ni mo. Basta nun niya, minyo kas inyo. Lano? Grabe Sige katawanan. Katawanan yun. Single pa yung taon ko siyo eh. Nausa mo ka eh. Okay, sige. Kamutuo ka. Ha? I-message ning akong mama. Oh. Okay, ning akong mga igsoon. Pangutan na, minyo ba ko? Ha? Nagaanti ka sila mga numero. O sila mga FB accounts. I-chat. Pangutan ako, may asawa ba ko? Kenji. Ay! Sila na ni Kenji. Die happy for you. Oh, lo? Nga nang ingon ana man imong reaksyon. May uyab ka na hinuon, nag-goal na ka. Napugos na kagsugot nga kabuutan adtong Kenji. Og dugay na sad tong naninguha ni mo, day. Anong, sige mo lang kagduha-duha niya. Huwag ka mahigog man ni Kenji. Nahikog maman. At bangon ka na ako siya matagbisita niya dinhi. Kuno pa ko'y pagbati niya. Pero, unya ramang guduntaan ako siya sugta kung makapauli na Miss Pilipinas. Ay sos, kadugay pa na to mahuman sa tong kontrata dinis gawas, day. Ug mas maayo sad nang lumalove life kasab dinhi sama nako. Aron kung ting day off ug manggawas ta, nasad kay ka date oy. Bitaw. Pero, di lang yun ako kalikayan, eh. Wa pa magod ko masuhito niya. Ay, over na jud kaayo ka girl oy. So sa pila ka buwan niyang panguyab nimo wa ka pa masuhito. Na, ikuglabdashi. Ay sige na oy, magplan na ta kung asa na sad ta mulaag this weekend nga uban na si Kenji nimo. Yay! Excited!
Taod-taod naman di ko wa maka-check sa akong mga message request sa Messenger. Saon nabisi masabgot ko sa among mga date ni Kenji. Sukad lang mi nagkauyab. Mm. Ada, daan pagit ko. May mga nag-message request na. Ni usay, ako din basahon be. Hi, I saw your post sa FB with my husband. Ha? Unsa ni? Saag lang ka ni nga message? O para ako kit ni? Recorded by X Thunder Gaming. Ang rason ko nga nung nagduha-duha ko sa pagsugot sa akong uyab ron, nahitabo gyud nga nagduha-duha ko sa pagsugot niya kay basig minyot siya. Wagit ko magtuoan kay misugot ba yang akong boyfriend nga i-post na ko sa FB ang among mga laag diri sa gawas. Unya, kalit lang nga may PM na ko nga asawa siya sa akong uyab. Unya, gusto gid ko sa akong pagduda, di ba? Paminawas ako si. Let me explain. Unsa pa may explain ni mo, ana? Nag-send naman siya na ako sa inyong marriage contract. Uya akong gistalk na ang girl. May duha naman day mo ka-anak. Di na ako mga anak ko eh. So, miyang ko nagit ka. Nga asawa gyud lagi nimo siya. Ingon ini si. Paminawas ako. Sultihan ti ka sa tanan. Paminawas sa intahon ko. Mauni ang nahitabo. OMG! Maingon ana nga istorya? Imbis nga maglagot kong Kenji, naluoy na hinuon ko. Si girl na di ay ang may gusto nga magpakasal sila. Ala, uy, giun sa mangka niya na pagtrabaho sa, nga wa sila makasal physically, unya may marriage contract sila. Ay, nainomdom ko na si Ken. Nga sa diri pa sila sa gawas. Kay pareho sa pilagi sila nga OFW. Gipangayuan ko na siya sa girl o pirma. Gipasuot siya sa limpyo nga papel. O, mao na tingali to ilang kipuhot. La, giforge sa girl ang perma ni Kenji? Basin. Kay sa tanang documents tingali alang sa pagpakasal, mao to gigamit sa girl nga pirma. Basta kay silang pagpauli sa Pinas, o silang kaadlaw silang nag-uban. Kay miuli na samlagi kuno siya silang probinsya. Kunya sa adlaw silang kasal, wa siya mutunga. Milarga siya balik dinis gawas. Di ba ingon ka may anak sila? Anak di kuno to sa girl sa wa pa sila magkaila ni Ken. Oh, so, pinaangkan di ang girl. Yes. Ug nahibaw man kuno daan si Ken nga may anak na siyang duha dihang nagkauyab pa sila. Ala, uy, pero Cheryl, magkinahanglan ta og dugang ebidensya kung nagsulti ba sa tinuod ng imong uyab. Ha? Uunsay buti mo ipasabot, Mildred? Mangstok ta. Og magpakisayod ta kung tinuod ba gyud nga wa mo to nga si Kenji sa ilang kasal. Ha? Pangayuin ang bayana og picture sa ilang kasal. Ha? Ay, kakapoy ba nagipabuhat ni Mildred na ako eh? Kakapoy ba day aning mga stalk sa FB friends? Aning nagpailang asawa ni Ken? Oh, may message. Ang best friend na ni Girl. Yes. Usa ko sa witness sa ilang kasal. Apan wa mo to nga si Kenji sa ilang kasal sa huwis. So tinuod ko di ay. Pero nga nung nakapirma man si Kenji sa ilang marriage contract. Amo na kining isubay sa PSA ug naagi record nga kasado na sila. Nagkakuha mi og kopya sa ilang marriage contract. Ang akong mga pangutana mo kining masunod. Unang pangutana, wa mo to nga ang akong uyab sa kasal nila sa iyang ex sa huwis. Pero
Unsa man kang pagkahitabua nga may marriage contract man sila o may perma pa ang akong uyab. Ikaduhang pangutana, nahinumdum ko no ang akong uyab nga gipangayuan siya og perma siyang uyab sa una nga gipasuwat lang sa limpyo nga papel. Gi-forge ka nila ang perma sa akong uyab. Kung tinuod man, makasuhan ba namo ang iyang ex ug ang nagkasal nila? Ikatulong pangutana, amo na ning nasubay sa PSA na agyo'y record nga kasado sila. Nakakuha mi og marriage contract nila. Balido bigyan ning ilang kasal? Kung dili man, unsaon man pag null and void ani? Magamit ba namong ebidensya ang screenshot sa among convo sa witness kunuhay nila sa kasal? Nga miingon nga wa mo tunga ang akong uyab sa kasal ug wa sab sila picture sa kasal? Ikaapat og katapusan, gusto ming magpakasal sa akong uyab karon. Unsa may among buhaton nga dili man mi makakuha og sanumar niya kay may record man siya nga kasado siya. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Shirley. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw, sangan ni Dr. Rene Obra ug Attorney Eileen Bathan, ako una si Radyoman Attorney Buin Alguno, kita'y temporaryo nga ikauban ninyo karon sa atoang tulumanon, kini ang akong suliran. Atong patalinghugan karon ang problema ni Shirley nga dunay uyab ginganlan og Kinji. Si Shirley usani ka OFW. Ang problema ni Shirley kay gusto na unta silang magminyo ni Kinji. Apan si Kinji di ay dunay record sa Philippine Statistics Authority kun PSA nga naminyo siya sa iyang ex. Matod pang Kinji, dili kana tinuod nga siya naminyo sa iyang ex. Apan unsa bang kitabua nga na-record naman sa PSA nga siya naminyo. Atong anam-anamon dayon og tubag ang mga pangutana ni Shirley. Una, wa mo tunga ang akong uyab sa kasal nila siyang ex sa huwis. Pero unsa man nga panghitabo, nga may marriage contract man sila ug may pirma pa ang akong uyab. Okay, ug tinuod man gani kanang imong giingon Shirley nga si Kinji wa katunga atol sa kasal, invalid ang kaminyoon. Atong timan-an nga ang family code nagdiktar, nagmando nga kabahin sa gitawag og essential requisite sa pagminyo, kanang gitawag og consent of the contracting parties atubangan sa solemnizing officer. Unsa man kini, kana bitaw na andan nga atong madungog sa drama sa radyo o makita sa telenovela nga ang kaslunon patanduon sa pare, dawaton ba o dili ang kapikas, mao kana ang gitawag og consent. Now, atubangan sa huwis, kinahanglan mo padayag og consent kini si Kinji nga iyahang dawaton isip asawa ang iyahang ex. Now, ugwa na nahitabo, invalid ang kaminyoon. Niingon ang family code, og dili gani makomply ang gitawag og consent of the contracting parties in the presence of the solemnizing officer, ang effect sa kaminyoon, void ab initio. Sa pagsugod pa lang, invalid na ang kaminyoon. Ikaduha nga pangutana, nahinumdum kuno ang akong uyab nga gipanguyuan sila og pirma sa iyang uyab nga gipasuwat sa limpyong papel. Gi-forge ka nila ang pirma sa akong uyab kung tinuod man makasuhan ba namo ang iyang ex o ang nagkasal nila? Now, di ta kasiguro og gi-forge ba? Kay kinahanglan ato ang tan-awon ug unsa may mga ebidensya ni ana. However, sa imuhang giingon nga gipapirma og papel og posible nga gi-forge ba, ato pa kanang ipa-examine og document examiner. Kabahin kana sa ebidensya nga angay i-present katus korte kung ma-file kag kaso nga forgery. Doon na say deadline ang ato ang balaod kanus ara kutob maka-file ka og kaso nga forgery. Kanang gitawag og prescriptive period. I-review kana sa abogado og wa bata nalapasi sa pag-file og kasong forgery. But importante kayo ang findings or ang resulta sa examination sa
document examiner. Asa man mo mukuha og document examiner? Pwede adto sa PNP Crime Laboratory. Ipa-examine ninyo ang pirma kana og naaman. Dunay mga requirements pod ang document examiner kung pila ka mga pirma ang gikinahanglan para pag tan-aw og dipiki ba uwa ang pirma. Now, ikatulong pangutana. Amo na ning nasubay sa PSA na agi record nga kasado sila. Nakakuha mi og marriage contract nila. Balido ba gyud ning ilahang kasal? Kundili man unsaon man pag null and void ani. Magamit ba namong ebidensya ang screenshot sa among convo sa witness kunuhay nila sa kasal nga niingon nga wa muto nga ang akong uyab sa kasal ug wa sab sila'y picture sa kasal. Okay. Og ni tatak kana ang marriage contract sa record sa Philippine Statistics Authority, paminaw Shirley. Bisan pa man og ang atong pagtuo kana invalido, dili automatic nga ma-invalid kana sa balaod. Ang unang tan-aw sa balaod kay nitatakman ang marriage contract sa Philippine Statistics Authority, mao kana ang tinuod. Now, ato ning sumpayan karong taud-taud ang mao nga diskusyon. Arita sa sanga sa imuhang pangutana. Balido ba gyud ang ilahang kasal? Sa ako nang giingon, ang unang tanaw sa balaod valid kay nitatakman sa PSA. However, kinahanglan pa nang i-question nato ngadto sa korte. Magamit ba ang screenshots? Yes, magamit ang screenshots provided nga kadtong device nga gigamit sa screenshots ma-present kadto sa korte. Panalitan ang cellphone nga maoy ni record sa screenshots. Itandi kana ngadto sa korte og ang gi-present ninyo nga papel nga dunay screenshots sa convo na apabakana na save sa cellphone or any device nga gigamit sa pag-screenshots. Ikaapat nga pangutana, gusto ming magpakasal sa akong uyab karon. Unsa may among buhaton nga di man mi makakuha og sinumar kay duna man lagi record siya nga kasado siya. Okay, mao na ni. Kinahanglan pa nato nga ipagdeklarar nga null and void ang kaminyoon ni Kenji ngadto sa iyahang ex. Sa gikaingon na nako Shirley, dili automatic ha nga abi kay nagtuo ta nga invalido ang kasal, mao na di pagyud mo makaminyo karon ni Kenji. Hangtod nga ideklarar sa korte nga null and void ang kaminyoon. Unsa may pamaagi, natural mukuha gyud kamo og abogado nga mo file og kaso ngadto sa korte. Ipadeklarar nga dunay dipikto ang kaminyoon og ang kaso nga i-file gitawag og nullity of marriage. Dili annulment ha? Dili annulment. Lahi ng mga basihanas annulment. Ang i-file nga kaso, nullity of marriage. Now, unsay basihan? Ang essential requisite sa kaminyoon, wa na comply. Ang consent o ang pagtugot sa contracting parties nga angeng himuon at tubangan gayod sa solemnizing officer, kinahanglang i-comply. Wa na ma-comply ang kaminyoon, null and void, apan kinahanglan kita og approval sa korte. Unya na mo makasal ni Kenji og i-grant sa korte ang kaso nga i-file, unsay tawag, dili annulment, nullity of marriage. Nganong nullity of marriage? Ipabaliwa ang kaminyoon tungod kay wa nakakumply sa essential requisite ang contracting parties panahon sa pagminyo. Now, og dunay desisyon sa korte, ipada kana ngadto sa Philippine Statistics Authority nga nag-grant sa inyong hangyo nga ideklarar nga null and void ang kaminyoon. Ug naa na usa pa mo makaminyo din ha Shirley. So karon huwat-huwat una mo. Akong balikon, mukuha gyud kamo og abogado para mo file og kaso nga nullity of marriage ngadto sa korte. Di pa gani tugtan sa korte ang inyong kaso ayaw sa mo pagminyo. Ngano ang consequence ana ug magminyo mo nga wa pay approval sa korte ang inyong gipangayo nga nullity of marriage, ma-charge kamo og kaso nga bigamy. Dugang problema na.
Okay. To recap, gamay lang nga recap. Bisan pa man, og sa ato ang tanaw, ang nitatak dinha sa Philippine Statistics Authority dili mao, sa mapananglitan, dili tinuod nga kasado kana si Kinji ngadto siyang ex ang unang tanaw sa balaod. Mao kanay tinuod. Pwede na natong iribat. Pwede ka na natong pamatud-an nga dili tinuod. Apan, kinahanglan pa nga mo file kamo og kaso ngadto sa korte. Bisan ang kaminyoon sa pagsugod pa lang, null and void. Bisan wa ni subay sa saktong proseso o wa ni igo sa balaod sa kaminyoon ang kaminyoon. The fact nga ni-exist ang dokumento o ni tatak sa Philippine Statistics Authority, doon na gitawag og presumption of validity ug unsa may nasuwat dinha sa Philippine Statistics Authority. Ang remedy, again, you will file an action for nullity of marriage. Ipadeklarar una sa Korte Shirley nga invalid ang kaminyoon ni Kinji ug sa iyang ex ug mo sugot ang Korte dinhana. Happy together na mo ni Kinji kay pwede na mo nga magminyo. So kana lang una, salamat kay Shirley sa imuhang pagpada sa imuhang suliran. Unya sa nga ni Attorney Eileen Bathan ug Dr. Rene Obra. Ako si Radyoman Attorney Boyen Alguno. Nagpasalamat sa inyong pagpaminaw. Maayong adlaw, Pilipinas!